Food trip ta, mga kapuso. Dini ang lechon skarkar nga panos. Arita mangita tag kan-anan. Mo ba? Pipila sa lechon skarkar Pipila. panos. Oh, dili tanan. Dili. Kananan aron matambalan ang kagutom na to nga gibati. Anay among sugyot alang kaninyo. Gusto ba kamo makatilaw og mga pagkaon nga nag-serve og Asian o international cuisine? Kung asa kini nahimutangan, atong sayran, pinagi ni ining report. Sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Danao, nahimutang kining usa ka restaurant. Nagkalain-laing klase sa pagkaon ang ilang gidalit, mapalokal man o international cuisine. Dili usab mawala ang Asian menu, sama sa uyakodon o bibimbap. Balik-balikon gud sa among mga customer is crispy pata, buck ribs, sisig, firecracker shrimp, Pam Special, rice rolls, California maki. Bestseller ang ilang sizzling sisig. Ug ang Lamiang buffalo wings. Siyempre, may mga imnunun usab silang dalit. Ug kung adunay okasyon ng pamilya o barkada, aduna sila'y function room alang niini. Aron pawala sa kalaay sud sa maong restaurant, adunay disc jockey nga molingaw sa mga customers. Gawas nga mabusog ang imong tiyan, mabusog usab ang imong mga mata sa maanindot nga view sa dagat. Perfect gud siyang stopover sa mga travelers, local or tourist. Uban ni Philip Patricio sa Quibod-Castro, Balitang Bisdak.